Kaya naman gitahaan ning ato ang barrio hall kay magapile tag candidacy. Og sa minobo pa na nga terminolohiya, COC. Kay kana inyong kapitan, sukad anay ang termino, wagi nabuhat aning ato ang barangay, walay pulos. So kana ato na nang ilisan siya kay wagi pulos ng kapitana kay sige laman og kuan ang pangurakot ana itong barangay. Dapat magmatmon ta na ato na nang ilisan siya. Ilisan karon dayon. Oh, pwede pod. Ay, Kap. Nana ka? Lingkod na. Ha? Ako mo lingkod ni Kap. So karong adlaw mo filing of candidacy. Dili sa kabalo me, gabalik-balik. So kamong tanan na dire, kamo mo yung file? Dili obvious. Ikaw bobong ba, sobra na gyud kapag maayo. Sobraan pa gani hara kami hinulat mo hani dugay kay gani mo. So kamo gyud tanan mo file? Oh, sige. Sige, padol mo hani talay mo, fill upin ninyo ng form. Isa no kapitano, dili man unta imo ang obligasyon ng inana. Kumilik man unta ana mo magapapilap ana. Gaingon ako ng kumilik nga dili sila makaari kay tungod aning ulan. So mo nang ako mo substitute aning ilang trabaho. Ah, di mi musugot ana, dili wala na mamao kapitan. No, usa man ka lang nakugihan magkakaayo. Naman gaingon ako taga kumilik na ako nga ako'y musab nila. Ah, basta dili mi musugot ana. Ano man mang katuman man kabobong? Ah, basta dili mi musugot ana, dili man na mao. Ay, bahala ka diha magatuman ka basta pag Ah, dili tawagan ako na sila. Halo. Halo, pulis. Oh, na may number sa Comelec? Oh, ipalihog ko send. Karon dayon kay nakoy tuyo. Emergency ne. Oh, sige. Pagkadaot kay kwinta ning bayutan eh. Ay, narahin na. Ilab gini ng pamaumao. Ako. Halo, oh, yung tubag naman mo. Halo, oh, Kumilik. Kamu ne? Halo? Halo? Halo, Kumilik? Sus, Ginoo ko na unsa pa mo nang wala mo mga bata sa panubab kung mo intawang gitubag na bininyo ng telepono. Unsa may ato? Oh, kana magatarong kay. Oy, hilo Kumilik, unsa man ning inyo ang kuan haani nang tinuod ang gani among kapitan magipakuha ninyo anang amo ang si Jose? Wala kaan lagi ng taga Comelec kay tungod gaulan. Ay, nang bisag magaulan na kay inyong trabaho na naman mo sa kinan diha. Ani aning among kuan diri kay di mo saligan among kapitan, di wa bini mamao. Wala lagi ang kapitan mo gipasab kay tungod lagi kay gaulan lagi. Ah, di mi musugot ana, kikinahanglan kamo gid mo ane. Bala ka mga basa mo. Halo? Kaulay batasan. Halo? Pagkagahi kay ulo nimo. Mama nagahi man akong ulo. Nagkamo may mga balingagan kay dili mo mga ani diri nang kinahanglan man gimong muani unta dire. Halo? Ay sano dili mga maningog. Kamatay wa gibatasan. Halo? Halo, Kumilek. Kumilek, halo? Halo? Ginoo ko. Wala mga batasan gidan. Halo? Nara na si mo sige halo-halo na unsa man yung taong ka? Isa no imo ade. Pagkawalay po angod din pulisa din na akong gitawag. Mamay imo man ang inong pagkabugo kumilik man ta akong gikaya. Sumala ka nganong nanawag ka. O palungo na. Nanawag na to na kay wa magusalig nimo kay kurakot man kaayo. Giingnan man kanako nga kana laging Comelec dili makaari pagkagahi kay ulo nimo. Na magutan na sila sa kiran makaani magunan ta sila dadong na aya. Ano sa mga kita ray barangay nga munisipyo ning atuang kuang nga daghan man. Dili ka na inyo ang pangimintahan ng inyo. Adi wa ko salig kay nimo. Sus, Ginoo kong kapitana ka. Bahala po ka diha. Sige na. Sige, fill upin ninyo ne. Paliw ko pa doon. Ay, taysa, binagsara, binagsa taod. Tawagon na muna ko. Sige, Mer, ali Mer. Dadang bangko. Sige ito, ito ang pangalan ni mo, Mer? Elmeripana, Kap. Meripana. Sige talaga na nimo. Pagkakapitan lagi, Kap. Sa no, si pagkakapitan. May pagkakapitan lagi, Kap. Mudala kang pagkakapitan karong nga eleksyon? O, karon kung malabot ko. Ay, di na may mo, Mer. Ay, naman, mamang magabot mo ka, Kap, ng ano. Kan, mo kandidato biya ko. Ay naman ka, mudala kang kapitan, mudala po ka. Unsa man ang gibot, gituboy po ko sa kong pamilya. Ay, di na mahimo. Mer, mudala man kung kapitan mo dalagan po ka, magkontrata na. Naman ka, wala di ba po dagan na mapugos, Kap, kay election di po na. Mao lagi, pero nakabalo man ka mo dalagan pagkakapitan. Hindi di ba po dagan kung mapugos ka kung kandidato ko. Ay, na di po na pwede po mahimo po. Di po ko pusugot ana. Magkukontrata na ka, mer. Wala si Kapitan, kalahain po ni magbatasan, Kapitan Ay, Roy. di binayong laig batasan. Kabalo ba yung daan nga mo dalagan kung pagkakapitan? Kamo may laig batasan anita buwa. Kaya nakabalo mo unta mo daan. Naman kinahanglan di po dagan akong dalagan. Dili lagi pwede ka mo dalagan sa pagkakuan, pagkakapitan. Di ko mutugot lagi ana. Nang unsa may dalaganan ako ni Kapitan? Aw nahala. Kay nawong po ka pala hubog. Sige, paon naman ka na kung tanod og mudaog ko. Bali si Kapitan, tanod yun. Ay na tanod. Mo may lain pa dungan po na imong nawong. Bisan po naman tag Dili konsihan. tanod. Tanod. Sige na lakaw. Bali. Ay, kapitan-kapitan din na. Sunod ka. Sige, David, sunod. Oh. Si tinuod pangalan mo, David? Dead na no, Valdemar, Kap. David na. So, idalaga na nimo. Siyempre, Kapitan, Kap. Ay, sa no. Nangaon sa man, no? Maman, Kap. Mama, kapitan na nimo dalaga na. Ay, siyempre, sugo sa akong kasing-kasing. Ganahan ko maulagan sa katawan na to, diri, Kap. Ay, sa ano, gatrepeng mo. Kabalo man mo dalaga kung kapitan. Ganun ta kapitan man yung dalaganan. Ako rang gisulayan, Kap, bakit para makabalo ko sa experience ng Kapitan Tahan, eh. Agoy ko, gayon kay na makapitan. Dagan kay responsibilidad mo nang ay nagpatugat-tugat. Dili ka pwede lagi mahimong kapitan. Di ko mutugot ko na. Ay, di, putya, pag ganahan dyan ko mo dalagan ng Kapitan ng barangay, Kap. Dili lagi, di pa ko mosogot. Di pa ka pwede, David. Mahimong kapitan. Teka, las amday ko pwede mo dalagan, Kap. Inig mamatay na ko. Ah, bali po na, Kapitan. Ay nasi tingog basta kay o gusto gyud ka mo dalagan hala. Ato lamang kagkuan, barangay councilor. Kana ra. Konsilor? Kana ra, ay nasigtuman. Bali. Sige. Oh, sige, ato sa kuko. Eh, basta biya ko na. Oh, mudool na kwatron. Sige, Sige. gud sa. Oh, kay murag lain ninyo mga tumunghaan eh. O, sige no, yong, alin no. Sa may imong dalaganan. Congressman, Kap. Sa kung Christmas sa gisak-an kag kabuhi, naunsa may taong ka barangay election eh, dili na nasyonal. Gobernador. Dautan nimo kwenta, pasagan lamang ka barangay election eh. Ang pilihan nimo, barangay councilor ba ka? Barangay councilor o barangay councilor asa man ka ana? Barangay Captain lamang, Kap. Kamo ba? Usa may trip ninyo? Ngano man yung barangay captain man gyud inyong pilion? Pugson pug ka pug may akong gusto. Akong gusto po, dili ka pwede mo dalagang pagkakapitan, mauna, period. Mura mo dili na ako tinagaan og bulag og ginamos. Nya karon mo kontra mo nako. Nan unsa man akong daganan ni Kap? Tanod, kauban kang Elmer. Tanod. Unsa na? Tanod na ay kabalaka. Tasta si murang ko, kuan. Chief Tanod. Ah, kan na mo akong ganahan. Kap kanang tas-tas ko. Oh, naka na. Okay na, Kap? Oh. So karon wala mo pa yung lagay. Huy niya ako among gikalimtan. BHW ka kay healthy ka. Uy, naman siya ka pabuot-buot, hoy! Hoy, nausa po ka kapitan pabuot-buot man ka, dalagan ko! Mao gani dalagan ka buntag udto hapon kay healthy kay ka. Asa agad lamang ka. Uy, usa man din ang trabaho ng BHW. So Ginoo, hindalagan ka wa ka kabalo ko sa BHW. Alangan pag baboy health worker. Natural kay ikaw may gabutan ng BHW. Pwede man tagmudagan kung at man kung magkakapitan. Barangay health worker ng akong tumong. Anong dili ko? Wanak mo angay bi nimo. Mudalagan ko. Ako kang atbangan. Tay sa ano, nganong hilig man yutag mo atbang pud nako. Kaya natural wala ko maangay ani mong pamaagi. Kurakot kay kagahutong-hutong laman ka. Ikaw ba sobra na gyud kayo ka bobong kanang imong baba lami kit tahion ang na. So kapag kita nang una gyud kontra gyud kayo ka. Hindi, aron dili. Magkamakuan ma. Ah, dili lagi. Di ka pwede mo dalagan. Di na mahimo kapitan. Dili lagi pwede. Mudalagan ko kapitan. Di ko sa na bahala ka din ha. Basta kay mauna to. Kato na. pa. May gabi eh. Ay, gabi eh. Naa man ko'y nakasumbong nako nga naa ako no'y nahitabong patapok ining barangay hall. Oh, mama dito. Ang nakaapan pag yun, kaya wala man ako manangid nga mogamit aring barangay hall niya gatumo-tumo pag una ng mga suga. So may naaral nga kapitan man ko. Ay kapitan day ka kapitan po ko. Amo ba? Kapitan ko day ka? Oo, lahi po'y ako asa man ka nga barangay na hikapita. Ah, so pagka tinuod lang nako na sa barangay Uyamo. Barangay Uyamot. Pamang nahitabo man yung abot mo aning barangay bagsa ng panagtapok ninya. Barangay Bagsa ba na? Ako na kapitan. Oh, dako kayong litiring oh. Barangay Bagsa, kapagkaulaw. Gilama mo gamit-gamit ano yung barangay hall. Muna kapitan pasagad man ko naman kung katawagan ng dapitan niya. Oh? Hinagpot pag mo pa, wa mo mahugpong anang, wa mo mahagpong anang 5-5, gidirect ninyo ng blanca ug on. Ah, muna kapitan. Di ko kapitan hani. Ka? Ako'y kapitan ining barangay Bagsa. Pasensya kayo kay sa mo gunang na. Wala man ko na. Muna. Ya, filing man gud rin og kuan. Mao lagi. Kung saon man ni nang dili man ni, wa mo kailangan mo mogamit. Wa mo lang mo may panangid og abiso na ka. Ayaw pagpaapti ng atong kon kapitan. Pasensya kay kapitan. Barrio Hall. Kamo kapakaulaw mo lalis-lalisan ni mapay manghawa laman mo no. Kay napay magapractice si inig volleyball rong taod-taod. Nako, pasensya kay kapitan, wa magkabalo nga. Sige na. Undangin na ninyo yung kalaki ko sa inyong plano ng Paapti lagi na eleksyon. atong Barrio Hall. Sa mukha yung kay kabobo. Nana na siya mo nang akong atbangan na siya kapitan. Dito wala po sa Nala ako, lakaw naman. Ako naman ang pagkalami inyong panghapakon. O di pang kapitan ko, nakasumbag na ko ninyo. Pasensya. Pagdali, pagdali, kay mag-practice, may volleyball na akong mga sako. Barangay o unta ni atong kalaki panghulam ani barangay o di pa katabian ka ayo sikag sapaw-sapaw. So ako sala ni Ron.